Tinoy, kanon mo pa, oh. Salamat kit pa. Wala na ako makakita nga nagatuon ka mga duwa, ah. Pinoy, Popoy. Nagatuon ko yaman. Ay, sos. Magtotong ka mo sa pag-eskwela ninyo, ha? Kay hindi sa tanan nga oras maayo ang bintata sa store sa Banwa. Ha? Nawili ka na sa babae mo, no? Pinoy? Ano mo si Lolo? Lobya? Oh, sumama bala mo. Hindi ma. Abyan ko lang na saya. Ano biyaman. Hindi ko na siya type, no? Kitsura ni Lolo nga daw kinkuragmang. Sabi ko kung wala mo nakita. Ay, sos. Kadamo sa babae nga edukada kag mga matahong. Tapos sa balaan na yung pagtuon ninyo. Nawilaway niya kay Lolo, yama. Di ko na siya, ya. Pinoy. Pariyogit ka mo batasan sang iloy mo. Mahiligon, manoya. Ay, ako ya. Nagahambal ako ya sa matuod. Kadamo nagali sang mga nagalalindri sa bilya mo, no? Kadamo naman sang bago sa lindri. Ay, nga ah. Naglibot ka kaina. Nag-jogging ako sang kahapon, ma. Sang hapon, guro. Oo, sang hapon dali pa. Oo. Nag-jogging. Dali? Ay, nga ah. Naglibot ka kaina. Nag-jogging ako sang hapon, ma. Kag sa punta gali sang bilya. May balay nga ng tukod. Tila na inadira ka bulan. Bago ka palang imo yan na kay Balo. Bago ka ba? Pupoy ka. Dugay na gali sila da? Pero kadulo man da, no? Kadlok na yung mag-agi, ya. Ang mga puste, punder pa. Ay, punder ang suga. guro. Dugay na gali sila da? Pero kadulo man da, no? Kaladlok na yung mag-agi, ya. Ang mga puste, punder ang suga. Okay lang. Sabi nyo, may nakita akong matahong nga babae dito eh. Kagwa pa sa iya, kaga mahuluyaon pa. Oh, buod no? Pero daw kagamay man na nga balay. Daw budiga na Ay, gani. sos ah. Tapos ang pagtuon mo, Popoy, kay damo babae. Nong, base kung timbang sa piyak balay nakita mo ya. Laban nga daan sa mga timbang subong. Nagagwapa na tungod madamo sa ginapamutang sila guya. Ew, ka-turn off. Tinoy. Sa din na to gali ang bula ko man. Nabilin lang di kayo na pagampang namo ni Gila, ay wala na. Hala? Basi ko nagtabog sa bakante nga luti kayo na. Kadulong pa nga daan dari ho. Kagang bakante nga luti. Dabong sang hilamon. Katagas pa. Lapaw pa sa ako ng mga hilamon. Hala? Sa din na to yung bula ko man. Nasigon kong papangita, kay madalagan lang ko dahil pauli sa balay. Wala gidri sa igat santala, no? Opa! Ano to? Dumay tao sa dabong ng hilamon. Pa! Panabla! Ah! Hindi! Oh. Pangapina. Hindi ko. Na ano ka? Nga aga pa? Nagkinusadong ka na? Mahikog na lang ako. Ano? Hoy! Nugay kinaga! Tani nagupod na lang ako sa maghikog si tatay. Ano ba lang problema mo? Problema ko? Kung saan pa matapos sa mga pag-antos ko na eh. Halin sang gamay ako na ang nagapalayo sa mga tao. Tanikin patay mo na lang ko. Si Tay! Sorry na lang yun. Hala, si Istoy ginpatay? Oo, Lucy. Kag makangilidli sa kamatayon sang bata. Ano? Ay, sa din siya ginpatay? Nasapuan siya sa bakante nga lote diri sa Villa. Wa gid ang dughan niya. Kag wala ng kurason sang bata. Ay, Diyos ko. Hala, makaluluoy man kay Istoy. Dumabuang kani si mama niya eh. Ato pangadaan sa guwa sang pungsod ang amay ni Istoy. Bugtong lang adaan nila nga bata ini. Tapos ginpatay pa. Ay, ano ay hanang nagpamatay diri sa aton man? Isa lang na hibalan ko nga nag-aatake diri sa Villa. Aswang! Ano? Mapagway ko di planay. Dugay-dugay naman ko malibot ha. Kapoy jogging. Dari ko nakita ang babaeng matahong. Kung tani,
Makita ko lang sa liwat ba? Kahapon, nag-jogging ako. Wala ko gid siya makita. Bisan nga nag-standby na ako diri sa dalan sa tubang sa Ilabalay. So, good bisan makita ko siya. Daw hindi na siya makuha sa paminsaran ko. Nung Popoy, Oh, oy, ang Tinoy. pakugid gani nga nag-jogging kay. Nag-jogging ka man? Oo, nung. Bago lang ko kapunta rin sa eskwela, anong eh. Ate, nakita mo babae nga matahom siling mo? Ha? Di ba? Amo rin siling mo nga balay nila, oh. Kumigamay ba? Do, kwarto lang kada ko, onong. Tinoy, nugay panuya ha. Anon mo kaya mula na yung Ilabalay? Basi kulang pang budget nila eh. Maybe. Peti, halos na nakabakalis ang duta sa bilya. May mga kwarta, gid mo. Oh, Nung, nano ka? Oh. Doon nakakita kang hel ba? Ba? Hala? Ay, nung, amo na sa babae nga, natulog mo na, ha? ha? Kwan? Oo, Tinoy. Hala, grabe ba? Gwapa siya, nung. Pagkakita ya sa aton dayon niya talikod kag magriktas sa likod sang balay nila ba? Mayo gid ang taste mo nung. Pero mas mayo pag inong kung ihatag mo siya sakon. Ba, Tinoy,